Gidusu ug balik sa Kongreso human gibasura ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang SIM card registration bill. Upat ka mga kongresista nga gipanguluhan ni House Majority Leader ug late Representative Martin Romualdez ang paglipas ug balik sa SIMPAC registration bill. Kun ang pagparehistro sa tanang na nag-iya ug managiya og postpaid ug prepaid SIM cards alang sa ilang mga mobile phones. Sa pagsangat ug utro sa House Bill No. 14, gikuyugan si Romualdez sa tulo pa ka kongresista nga sila Ilocos Norte Representative Ferdinand Alexander Marcos, Yeda Marie Romualdez ug Voice Party List Representative Jude Asidre. Sa kasamtangan, ang mga postpaid SIM pack registration na lang nga issue ang kinahanglan maresolba aron mahapsay ang naiskutang balaod. Gibasura ni kanhi Presidente Duterte ang balaod nun tungod kay wala pa na-appeal ang mga provisions nga milambigit sa postpaid SIM pack registration. Tumong sa mga kongresista sa subling pagdusog balik sa House Bill No. 14 nga dili magamit sa bisan unsang pagpanikas o scam ug mga krimen ang gihuptan nga SIM card numbers. Sa pagripaso sa balaod, gihatagan og importansya ang barato nga pagpalit sa mga SIM packs ug ang seguridad sa mga nanag-iya niini ug labaw sa tanan nga dili paggamit sa SIM pack alang sa mga krimen ug uban pang illegal nga katuyuan. Bisan pa man kung maimplementar sa SIM pack registration law, gihatagan gihapon og kagawasan ang katawhan sa pakiglambigit ug sa kagawasan sa komunikasyon. Ang paghatag og katungod sa matag individual sa patas nga kagawasan sa natad sa komunikasyon, patigayon, trabaho, negosyo ug kagawasan sa pagpadayag, gihatagan usab og gibug-aton sa nisgutang balaod. Giklaro usab nga ang SIM pack bill dili lang pagharang sa katungod sa katawhan nga magpadayag nga gawas nun, apan usa kini sa paagi diin mamahimong responsable ang mga nanag-iya niini ug dili mamahimong bihikulo sa pagpanikas ug pagguba sa usa ka tawo ug institusyon. Sumala sa mga SIM card seller dinhi sa Davao City, bisan pa man nga makunhuran ang ilang negosyo ugaling mahingpit na ang House Bill No. 14, uyon gihapon sila sa gisugyot sa mga kongresista sanglit kaayuhan kini alang sa tanan. Sama na lang ni Ami Magdula nga misuporta sa nisgutang balaod. Makaapekto siya, pero mas maayo mang pud na nga sa isa ka tawo isa lang kasim. Mm-hmm. Tapos nakapangalan sa iya. Kay ngano? Daghan mangod ang kadaghanan daghang scammer karon. Mm-hmm. Mo kung madayo na siya, mo kunhod pud atong mga scammer. Mm-hmm. Okay daghang scammer oy daghang gasigira ga change number. Ang SIM card user nga si John Ninyal, uyon nga parehisto ang iyang numero sa cellphone. Isip users, maayong itong irehistro na lang para usan na lang ang kuan, kinahanglan, usan na lang ka number. Mas maayong nang irehistro na lang ang number sa SIM. Pero ang SIM card user nga si Anita Cabilla, nagduduha pa kung iya bang iparehisto o dili ang iyang number o galing mahingpit na ang isugyot nga balaod. Siyempre, una-una, murag alanganin. Siyempre, kuang good na, involved good na sa imang personal data, no? So, karon good, trending kayo ang mga scammer, ang mga hacker, nga wala gay mga kuan. So, sa ako karon kung ang ila lang kuhaon, siguro pangalan lang and the number of the SIM, okay rin na sa kuha. Not more than that. Kay kung ihatag ni mo tanan personal, wala na, na-hack na ka, wala ka pa kasugod, hack na ka. Sa pagparehistro sa SIM pack, adunay papel nga kinahanglan butangan sa mga impormasyon kabahin sa imong pagkatawo sama sa birthday, birthplace, gender ug usa ka government issued ID ug labaw sa tanan ang mobile number ug serial number sa imong telepono. Kahinumduman nga pasado na niadtong Pebrero ning tuiga sa third ug final reading sa Kongreso ang giduso nga SIM card registration bill apan giveto kon gibasura kini ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte niadtong Abril. Pipila sab ka mga senador ang misuway sa pagbuhig balik sa SIM card registration bill nga dunay mga kabag-uhan sama nila Senator Grace Poe ug Senator Juan Miguel Zubiri. Ugaling mahingpit ang House Bill No. 14, gimanduan ang tanang public communication entities nga irehistro ang SIM cards isip unang lakang aron magamit ang ilang SIM pack. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.